Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyo ming gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Ang atong sugilanon karong hapuna naguluhan og police reporter. Sumpay ni nato ining kontrobersiya sa mga police reporters dinhi sa Subo gipasangilan nga wa kahibaw sa batakan nga mga lagda sa pagtahod sa privacy, pagtahod sa katungod sa mga biktima sa mga aksidente, mga biktima sa krimen. Di ta maghisgot og specific nga mga kaso karong bag-o nga gituki nato sa atong baruganan kaganina buntag. Ang atong isgutan mao ang kinabuhi sa usa ka police reporter. Kaniadto, dekada 80 pag sud nako sa radyo, ang isulti gyud sa mga editor sa among mga nag-una namo sa newsroom mao nga ang unang lakang gyud sa usa ka radio reporter moagi jud ka sa police beat. So sa di pa ka makabalita mahitungod sa City Hall, sa Capitol, sa politika, sa mga regional offices o sa uban nga mga news beats, kila moagi ka sa police beat. Kila mahimo kang police reporter. Pero sa akong kaso, wa ko moagi ana. Ang una na kong assignment sa DYLA pa ko, campus reporter. Kay estudyante pa man ko pagsugod na ako og trabaho sa DYLA, wa ko paagian ni Sir Raimondi og police beat. Kay niya pa palahi tanong kay ikaw may naa diha aktivista man kandako, i-report ang tanan ninyong kalihukan sa mga eskwelahan. Uporting lipayang search nga scope nako ang tanang mga balita mahitungod sa mga rallies, mga demonstrasyon sa mga aktivista nga mga estudyante o aktivista nga mga grupo dinhi sa Subo kay kaniadto mag-ipon man o protesta ang mga estudyante o ang urban poor, ang mga transport groups, ang mga mag-uuma, ang mga mangingisda o ubang mga sektor. So what jud ko ma-expose og police beat sa pagsugod nako isip reporter. But of course later on inig deploy na nimo sa field, wa naman ay pili. Doon na kay beat, yes, regional offices. So, kaniadto among bahinon ang regional offices, doon mo cover sa NEDA, doon mo cover sa DTI. Usually, ang coverage adto sa depende sa location sa lugar para mausano mo lang ka biyahe. So, kasagaran sa mga regional offices nakatagman. So, ang akong coverage adto DTI, wa ko'y NEDA, kaya ang NEDA dito man sa Escarrio, ang DTI diri man sa WDC building, kanang dool bitaw sa Basilica, Minority del Santo Niño, nasab diha ang FIDA, ang COMELEC, ang Commission on Elections, dool diha, ug tanang mga ahensya nga ratsada diha. So as itong FIDA, katong Fiber Industry Development Authority, I think ang uban pa ng mga government offices. So, mo i-assign ako. Department of Tourism, diha naman to ang Department of Tourism among nakuberan. O ang later on ang Department of Labor and Employment. So mo na mga linyaha. So mo mong area of coverage. Pero do na gyud me mga police reporters. Kasagaran sa mga police reporters, sila'y main content provider sa among mga programa. Kay ang mga tao good, dili kayo sila interested mahitungod sa Fiber Development Authority, di kayo sila interested mahitungod sa inflation, di kayo sila interested mahitungod sa maybe sa presyos mga palaliton, interesado sila. Pero sa ubang mga balita, di sila sama ka interesado sa lugos, patay, bangga, aksidente, mga trahedya sa pamilya, mga lumos ng mga bata, nag-away ng mga hubog sa mao ni ang mga main staple sa mga police reports. So, kasagaran sa mga police reporter, diha i-assign. Ang ila ra gyud blatter. Unya, memoryado nila ang mga police stations. Labi na ang mga police stations na daghan kaayo og mga hitabo. Usa sa labing daghan kay hitabo ang Waterfront Police Station na may nahimutangan namo sa DYLA tungod kay port area man. Kaniadto port area daghan kayong karambula diha, daghan kayong away-away diha. Unya sunod ang Carbon, I think ang Carbon Police Station kay diha man katong uso pa kay mga Idyanpana diha sa Pasil, sa Ermita, sa Sawang Calero, sa Suba ug kasilingan ng mga
barangay, ang San Nicolas, diha naman ito police station sa una. So, mao ni nga mga police stations ang kubiran sa mga police reporters. Kasagaran sa idistino o police reporter, mao nang mga reporter nga dili full-time. Kana bang nanrabaho sa adlawan, so ari ra sila sa kadlawon, maka-duty sa radyo. So, police reporter sila. Kasagaran sa mga hitabo, labi na kanang mga magmaoy nga mga hubog, kanang mga aksidente sa kadalanan, ari mo na mahitabo sa kadlawon. Kana bang nakainom na unya nag-drive, o nakainom na unya nagkalalis, o nagdinunggabay, nagpinusilay, mo ni mga kasagaran panghitabo sa mga police reports. So mo ni akong ideya kanon sa una sa mga police reporters niya. Tungod kay part-time sila, wa sila training. Di sila ma-appeal ba sa mga orientation kay nagtrabaho man sila o doon naman sila mga pamilya, dili man sila full-time nga reporter. Niya ni kahapon, tagsan man lang kayo mga police reports. Wa man kayo mga hitabo sa una bitaw nga mga krimen sa adlawan. Ari ginas gabi, ari ginas kadlawon, kasagaran sa mga krimen. Or maybe walang namo mahibaw pero kasagaran sa mga police report sa una, ari sa mga programa sa kadlawon, ari sa mga programa sa lawom ng gabi. Sa diyang nauso na itong mga programa sa lawom ng gabi, sa diyang nagpauso mi sa DYAB og 24/7 na news coverage. Asus, silang anhing Marlon Villeta, si Dave Tumulak, si Edgar Escalante, silang Dudong Gabito, ug uban namo nga mga police reporters haskang aktiboha na ni-cover sa mga police stories. So mo na ang ngano nga mga police reporters usahay why training kay mga part-time sila nga mga reporter. Pasayloa di ko maghisgot, nakahisgot ko mga ngan kaganina, pero di ko maghisgot og specific na mga ngan ining mosunod na mga insidente nga ako panghisgutan. Sa dihang nabalhin ako DYRF nga mas competitive na, nakabatyag na ko nga mas competitive ang news. Labi na gyud sa pagbalhin na nako og DYAB kay ang kompetisyon na sabtan nakadako sa biyanan nga among gialagaran, makabatyag ka ang management gusto nga kami ang hawd sa news coverage. So, makabatyag mi og grabe ning pressure. So di lang ko magisgot ang mga ngano sa mga reporters, ang among mga police reporters sa DYRF, sa DYAB, doon na mga monitor sa radyo. Kani ato ang karaan ng mga police reporter, magtamod ra mag-blatter. So magpaabot ra sila nga dunay ma-blatter dito sa kapulisan, ilarang basahon ang blatter. Kung atlan nga na ang investigador, pag-report nila, may interview sa angkor ang investigador. Kung maatlan nga napa ang biktima o ang suspect na pasprisuhan, may interview ang suspect. Mao naman to, ni-evolve na to. Pero usually, blatter yun ang tinubdan sa kasayuran sa mga police reporters. Hangtod na tungod sa competition, doon na mga police reporter nga doon na mga radyo, mga VHF radio, dayo na himong UHF radio, na doon na sila yung frequency sa kapolisan. Gikan na sabto sa ilang mga amigo mga polis, na may mutuli o mga radyo sa una. So, kuhaon to nila ang frequency sa mga polis. Usually, supposedly, kanang frequency sa mga polis ra say kamao ana. Pero tungkol sa kaamigo na sa mga polis sa mga reporter, daghan na kayong reporters, hapitan ng radio station, doon ay usa ka reporter na mag-monitor sa frequency sa polis. Mutong inig alarma palas polis, alarma sa tulis. Ato na, nag-una na dito ang reporter, kaya nakabati na sa siya. Mas paspas man ang, or naatlan nga ang ilang mobile unit, mas dool dito sa lugar nga nahitabuan. Mag-una pa siya sa mga polis. Mao na to nga, nauso na tong coverage bitaw nga blow by blow. Usay ginugdanay na sa mga polis o sa mga kriminal, makakuha na ang mga reporter tungod sa ilang monitoring sa radyo. Bisan kami sa ABS-CBN na sa among TV, ang among TV News, pasaylo among kumpisal ko, doon nami radyo, na doon ay frequencies mga polis. Pero, what to newsroom? Adto to sa reporter. Ang reporter nga, mobiling na ba? Na nasa sakyanan. So, bisan unsang alarma, sirit tayo ng among paspas kayo ng dagan sa among sakyanan, aron muramig apil sa polis nga mutubag sa alarma. Yung di yun may mauwahi. Kaya mga polis, kaya bahugod sila nga nag-monitor ang mga sakop sa media, ganahan man sa silang media coverage. Kaya papugi man sa to. Makitaan sila sa footage, ma-cover sila sa radyo, ma-interview sila, labing malampuso ng ilang mga operasyon. So mura na siya o with consent
Although illegal to, against the law to nga mag-monitor ka og frequency sa kapulisan, imong ma-monitor ang communication, official communication channel sa kapulisan, that is a crime. Pero gitolerate sa mga pulis kay ganahan sila og media coverage. Na problema may gadiot sa dihang nibalhin na ang kapulisan og UHF. Kaya ang VHF dali ra man kaayong i-access man. Ang VHF mura ra man kaadtong magbalhin-balhin og frequency nya nagad mo tingog hunong ka kadit imong paminahon. Ang UHF mas lisod. Kaya dili na to pareha sa VHF nga balbalhino nimo ang frequency. So, pero nakakita gihapon tigtuli ang mga reporter sa radyo mo to, ang mga police reporters bisag UHF na doon na gihapon sila access sa opisyal nga komunikasyon sa kapulisan. Di na sila mauhi sa mga report sa mga pulis. So, kasagaran sa police reporter atong higayuna nga competitive na kaayo, kanang mga reporter nga ulitaw, kanang mga reporter nga batanon pa, mga reporter nga wapay pamilya, mga reporter nga passionate kaayo. Kaya kung tinuod ka nga police reporter, dili ka mo duty og wow ka oras. Kaya imo duty 24/7. Kaya mo naman kagadik, naka-istorya ko mga reporter ba, na ano ba tanang alarma na amang gabay? Siyang mao na gudi, mura naman sila og magmingaw. Kung way tingog ang radyo, ilang masusihong radyo, wa pa madaot. Ano way operasyon ng kapulisan? Ngunang, ang operasyon sa kapulisan gadlawng dako, tuwa sila. Tungang gabi, tuwa sila. Utong tutok, tuwa sila. Bisag di na nila duty. Okay. Kung ilas na itong i-let go ang ilang radyo, ilas na itong i-share sa ilang kaubang mga reporter, mawa mang ilang scoop. Yan kanina ito per piece ba ya? Ang imong ambayad sa mga reporter. O dihang doon na sila mga sweldo, ang ilang performance rating, ang assessment sa ilang performance, ibase man sa quality, pila ka book scoop nila, pila ka book dagko nila mga istorya, pila ka mga major coverages nga sila mo nagsugod, mao man to. Ang merito ipanghatag sa mga radio stations, sa mga TV stations, o later on mga newspapers. So hasta mga newspapers, mauhay man sila, imbis magpaabot sila nga, doon ay maunahan sila sa radyo, hasta ang mga newspaper reporters, mga newspaper photographers, doon na sa radio monitor. Ilalag, kada bitong, butangan lang nila og headset, butangan lang nila gamay nga headphone, ang line out lang dito sa UHF or VHF radio. So ang ubang tao di makabati, sila rin makabati. Padung na sila sa alarma, padung na sila sa aksyon, padung na sila sa lugar nga nahitabuan, sa krimen, or sa trahedya, or enkwentro, or ongoing na police operations. Doon na sa frequency ang, although dili sama ka-aktibo sa kapulisan, doon na sa frequency ang mga bombero. Kasagaran sagod sa mga fire operations, maglabikit na sa mga polis. Ang mga polis, kung doon ay alarma sa sunog, magkahibaw man sila, kay mutabang man sila og secure sa fire scene. Pero kung gusto juga makauna, nasa may monitor sa mga bombero. Hatagan sa frequencies mga bombero, kay ganap sa mga bombero nga tuwa mi dito ini pasirik yung las tubig. So di na sila manawag na mo. Kami nagsinag na may monitor sa ilang communication. Mao di ka mahibong ano mga sakop sa media makakuha o pag pagsugod sa kayo tungod na kay nag-monitor may sa frequency sa kabomberuhan. So mao nay mga tricks, mga paagi sa trade aron makauna lami sa competition. Natungod ining higpit na kaayo na competition sa mga reporter sa radio, sa TV o sa newspapers, na kinahanglan na nga magtinuhalay ba? Kinahanglan na, kay kung makaver sa tanan, dili mga scoop. I-consider na nga scoop, unya imo ng bintaha kung makascoop ka, kung wala yung makakuha ng istoryaha. Or, bisan nakakuha sila, pero abante ka og usa ka oras, 2 ka oras, 3 ka oras, usa ka adlaw, as kung nidutaan ng istoryaha, imo ng istoryaha, imo ng scoop. Doon na mga binuang nga gipanghimo apipila ka mga reporters. Labaw na gyud ko magisgot ang mga ngan ini. Usa ka reporter, kampasa siya blatter, maugi paghumag blatter, gikiluan ba siya sa investigador sa kapulisan, wa pay lain nakakuha ana. So iya gikopya dito ang tanang detalye. Sus diabot man ang sakyanan sa laing radio station, makit-an ang blatter. Di na niya scoop, laksiun bitaw niya, wa man mahumang kopya, laksiun bitaw niya ang page sa blatter na gisuwatan sa alarma. So pag-abot dito sa pikas radio station, uy, mingaw mo sir, why naitabo sir? Naibong ang desk officer,
naman to yung lugos di blatter nga wa man di ka nagtanga na tayo ng reportera ay sus pagka-discover niya gilaksi ng blatter ang katong page sa blatter katong mga blatter sa una ko ano to kanang mga ordinaryo bitaw nga mga ledger kanang ordinaryo lang kay nga dili gyud siya secure ba lahi naman na karon nga murag ma-secure naman tayo ng mga blatter karon do na mga blatter nga digital na kanang gitawag lang mga e-blatters so kadto dali ra kay laksi-laksiun ya gihangyo ulit sa pulisyan iuli lang na kay so gitipan lang nila kay kanang bitong laksi bitaw nga napay mabilin nga papel so ila lang gitipan scoop na siya ang ubang ang newspaper nakakita pagkahapon na siya ray naka-scoop og balita adtong sayo kaayo nga pero ano na lileksian na sa blatter lain ako nadunggan sa luad lang gihapon pamuhinga ng mangangan nauso din ni Sugbo sa una nga kanang itong patyon ba mga vigilante groups na yung mga vigilante groups sa una na patyon ka lang o niya i-guide ang imong kamot sa imong luyo ya biyaan ka itamog imong pateng lawas sa ilawom sa taytayan daplin sa dan, daplin sa sa basurahan atos inayawan sa asa lang itamok lang ang imong pateng lawas kanang damok-damok ro mga pateng lawas to asa nagkalayo naman to anas naga katong kang J8 dito nas naga katong Chong Sisters dito na to sa Karkar lagyo na to sila pero kini kasagaran niya sa syudad unya dunay usa ka radio station nga mo to ila pila to ka bong mobilyones sila nga magdagan so makauna gid sila kay nagdagan man ilang mobilyones monitor pa sila sa kapulisan pero nangambisyon na sa mga reporters na ang mga tao na ipapahibaw nila kay kung magsalig ra sila sa mga pulis magdungan ra sila sa ubang radio stations. So ilang gidasig ilang mga listeners, makahatag gani mo na mo og tip sa mga panghitabo diya sa inyong barangay, sa inyong mga lugar. Hatagan mong bugas, hatagan mong radyo, hatagan mong baterya, hatagan mong baktin. So unsa na ito mga promo? Basta makahatag mo og scoop nga istorya. Moto daghan kay manawag na. Niya diri na patay diri. So, maguna pa sila sa pulis. Mga pulis ng ngiga ninyo ha. Kinsa man yung source? Mga tao diri sir. Kay sila may nanawag na mo. Kuha na to, usa na to sa mga alasab sa pipila ka mga radio stations. Sus doon ay radio station na tanan kining patay sa mga vigilante. Samot kinsa to ilang kontak. O tungod ato ilang promo nga hatagan nilang bugas, hatagan nilang mga giveaways. Ang kanito mga plaka ipanghatag, t-shirt ipanghatag, mga caps ipanghatag. Kung makahatag ka og exclusive nga istorya sa radio station. So ang ubang radio station na suya, saan mo sila gasigi maniguna? Sus, ang mga reporter sa Picas radio station, wa na yung agwanta. Sigihan mo sila kasaba sa ilang news director. No, sama mo? Nagtanga mo? Sigihan lang mo kaskop o. Nganong sige man sila, nganong mag-unam na sila. Wahin naman kayo sa balita. Nganong mag-unam pa man na sila sa polis. Unsa man na ilang sekreto. Mga reporter nga bagong gikasabaan, nagsabot, sige. Ato ning sabotahion ning Picas istasyon. Kuha nilang ganito mga landlines pa man to. Wa pa man to yung mga cellphone. Ikuha nilang landline sa sigihan man nila og kuan. Kung doon na may scope, tawag kining numero 7, 2, 4, 3. Sigihan nilang plug. So ilang gilista ang numero, ilang gitawag. Kunya, ang usang nitawag ng pailaw sa lamisa, kaya nagkinataw-anay naman sila. Aron nga, dili ba mabalda ang ilang pagsabotahe sa Picas radio station. So, tawag na ang reporter. Kaniadto uso man to ang angkor may mutubag. Para ba, doon nag sense of urgency ba? Ang angkor man ito, ni bagting ang atong telepono. Murag doon na sa krimen nga nahitabo. Tambay mo mga higala, murag dunay dugoong insidente, kita na siya maguna ini. Ang atong katawhan, maoy mo pahibaw na to. Hello? Dito on air. Dito na to on air. Dili ka nga, yung air tika sira, di na dito. Understood na to mo, tawagan ni katong ilang hotline, dito ka on air. Hello? Nag-iusab na sa reporter yung hello sir. Unsay ato sir? Naa may gipatay diri sa among duol sir. Mao ba? Hoy, mga higala, laing scope. Kita na say mag-una ini. Doon na say patay. Nakita aning usa na to katigpam na asa dapitan ni imo sir. Mobile unit, standby. Ay sa sira. Mobile unit, standby. Pag daghan na mo daan kay inigsulti aning address,
Sir, i-off the air na akong address, sir, ha? Aron nga dili maka kaya atong mga kompetensya sir nagsige nagkasuya na to, sir. Sige nagmonitor sa atong broadcast. Akong i-off the air, sir, ha? Itug-an na ko ang address. O, so siya na mabatian yung microphone abli gihapon pero ang telepono iyan ang gi-off. O sige, sir. Asa man dapitan na itabo, sir. Ingon day ko na. Ang patayng lawas niya sa ilawom sa Taytayan. Asang Taytayan na, sir? Kining Taytayan bitaw sa CIT, kining sa highway pa maningan sa una, di pa Natalio Bacalso Avenue. Oh, tultul ko na, sir. Hay man. Nas ilawom sa Taytayan, ang patayng lawas. Mao ba, sir? Oy, iyon di erti kag balik, sir. Unsa na ninyong orasan na hibaw-an ng patayng lawas, sir, atong lugar nga di lang nato isgutan? Kuha na alert na mobile unit sa address. Ingon nga, bag-ura yun, sir. Bag-ura yun. Nakita na mo kay kuha ba mi, sir? Sugos lawas. Sugos lawas dito ilaw Taytayan. Kita na mo pati gibag kuha, sir. Gibinaklit. Mo ba? Gibinaklit og gapos. Unya. Lalaki na babae. Laki man, sir. Laki ni. Gibinaklit og gapos. Mao ba? Sus. Naigo, sir. Naigos bala. Mura, sir. Naipinusin lang kadugo man ang mga higala. Scope, ha? Wala nakakuha ini. Kita pa'y nakakuha ini. Unya, sir. Mga unsang orasa ginagidam ora. Wa gid mi ideya, sir. Kay karon raming bag-ura gid ni namong naagian, sir. Sir, ayaw itawag mo lang radio station, sir. Kita lang. Kami lang, sir. Kami bahala mo pa ibawas ka polisan, sir. Amo nang i-verify diha na bagyo ng pateng lawas. Sige, sir. Hanggang salamat. Sir, salamat kay sir, ha? Unya, kuhaon ako imungan unya, sir. Tagan ka na mong bugas, tagan ka na mong giveaways. Ngayon ninduta, ini mo balita, sir. Wala. Pero reporter rin dito sa istasyon. Binuang rin dito iyang tawag. Susniin ko na. Okay, mobile unit. Hay na mo madupita. Angkor, hapit na ginangkor. Duha na lang kay iskina angkor. Abot namin sa Taytayan sa CIT. Taytayan ba CIT? Sa Natalio Bacalso Avenue. Dito na. Ingon na angkor. O niya, wala angkor. Naabot namin. Mga higala, ha. Iabot na, ha. Ang atong sakyanan, atong mobile unit, pati paspasas dagat ini. Kay kitay nakauna. Kitay makauna ini balita. Wala yung radio station makakuha ini. O sige. Unsa naman mo? Nanganaog namin angkor. Nanganaog namin sa sakyanan ni. Lugar namin. Kami na lang mo kanaog dito sa may sapa. Kay tuwa man kay ilawom station. Na silawom Taytayan. Ingon tong atong caller. Gibinakli dugapos. Laki nagkadugo ang tanawan ninyo. Ito na. Kung angkor. Naghangos-hangos na reporter. Among gisusi diri angkor, daghanang sagbot diri angkor. Susihan ninyo na adiha. Ayaw mo palipat ang mga sagbot na adiha. Ingon tong atong caller. Sige angkor, among giukay diri mga sagbot. Wa man pateng lawas diri angkor. Ingon angkor, oy. Banga makaingon niya to atong caller nga banga kay mo ha. Nakakita sila kamuwa mo kakita. Susihan diha pa kayo. Sige, dito mi sa Pikas Tampi, kung ang korte, tuwa dito sa Pikas Tampi. Mao ba? Nara mo dito sa Pikas, susihan ninyo tibok Taytayan. Aron na ato na yung ma-updatean ato mga tigpaminahain yung pateng lawas ka nakitaan sa atong nagpakabara nga tigpaminaw. Makabugas ra ba to? Daghan na kayo pakapin para lang dribble-dribble ba si istorya ba? Sus. Kuangkor, nangabuasot na dire kuangkor, pating lapuka, pating baho, wa magipateng lawas dire angkor. Ingon na ang angkor man. Time para go. Sir, tawag ragbalik diri, sir. Wa hinunto na ako maklarify da. Duha ra bay Taytayan dias may CIT. Na Taytayan dis highway, na si Taytayan dito sa Alay Mambaling. Unsa may imong gipasabot, sir? Asa nga Taytayan? Telling nalipat lago paminaw nimo, sir. Wa na manawag kay reporter. Nagkinatawanan na dito sa newsroom ang mga reporter nga nanawag. Ingon siya siguro ana lang. Wa man gahadiya gyud sa may Taytayan may CIT. Aduan ninyo dulho katima. Aduan ninyo sa Alay Mambaling. Tigtuan dito katong Taytayan na tili ang gipasabot. Wa lang may magkasinabot ito. O sige, angkor, sakay na magbalik sa mobile unit. Angkor, daga na mi. Sige, ayaw ninyo putla ha kay ang mga ubang radio station panilap ini ato mga detalye. Wa pa ni sila kakuha ini mga detalye. Kita may nakauna ini. Sige. Hay na mo madupita. Hapit na mi angkor, hapit na mi maabot diri sa may prompton Mambaling. Di man kis Taytayan angkor. Diha, kada Taytayan na susihan ninyo. Pagkaputyo, wa man gihapon angkor. Nagduda ng angkor man. Time para god, sir. Unsa man to imong tawag, sir?
Sakto to sir o binuang to sir? Tawag ko balik din eh. Ay sa mong biya ha, ay sa mong biya atong huwaton at tawag banting ang telepono. Hello, ang public service day. Unya na. Kay na kami gi-follow up nga dugoong insidente. Kami nakaskop ani. Unya na ni public service. Tawag lang balik ha. O, sige, paminaw lang. Sir, bakanting telepono, tawagin may balik sir. Hain man niya ang pateng lawas. Wa man ikita sa atong mga sure ka diya reporter, wa na makuha na sa mga polis. Tignaunhan mo sa mga polis. Wa pa man ako. Niya mga polis sunod-sunod man namo. Kaya nakabati sa itong broadcast na nisunod sa mga polis. Iawat na lang makuha din nila, masusi din nila ang krimen. Diyo, mo ba? Ang mga polis nagsunod-sunod na nato. Sige. Sir, tawag na sir. Atong i-clarify ni sir, hain man yun ang pateng lawas. Sus, wa na mong ginanawag. Ingo na angkot. Nagduda na ko ay nila. Wa magkati mga suya ni ubang radio stations nato nya gi lawgan ta og sayop nga mga kasayuran nya di kubit ra sab dayon ta. Tawag dire sir para di mi magduda nimo sir. Matrace ra na mo sir. Di-enjoy ka na nawag. Na. Magkayati ay kita ini sir kun imo man gibinuangan. Nangisog na siya. Of course why matrace? So, may caller ID sa una. Nailad ang maong radio station. Pero, mo na giingon, sigon sa mga veterano ba sa broadcast industry, nailad sila Leo, pero entertaining kayo. Pila to ka minuto, nga wa mubuwag ang mga listeners kay dunay pateng lawas nakita ang ilang staytayan. Sayo pang ilang kasayuran, pero ang mga reporters, ang mga listeners na entertain. So, wa ni biya o paminaw. So, ilang rating at perting taasa. Mga advertisers na perting ibugas, sus, gibutangan pa na itong time check sa atong tindahan, mailhag apil atong tindahan. Of course, naguba ang ilang credibility, na gibugal-bugalan sila, pero who cares? Wala giingon nga, ang mga tao maminaw, kani ito mga komentarista ba nga, kanang pataka na balag istorya ba? Ingon sila mga nimo, di mo maikog na mo. Klaro kayo nang nagpataka lang mong istorya, bugal-bugal na inyong istorya. Dili ang mga tao ganahag kalingawan. So man ila credibility is one thing, ratings is the main thing. Basta taas lang ang ratings, bahala o way credibility, okay ra. And I think mo na yung problema sa pag-sud na sa social media karon. Ang kakuwang og accountability sa una, kay ang kapisanan ng mga broadcaster sa una, relax kayo sa pagpatuman sa mga lagda, dihang ni-istrikto na ang KBP, manggawas lang sa KBP ang mga padlungon, dili na sila ma-disiplina. Labi na gyud karon sa social media, wa na gyud KBP. Wa man ay, kinsa may mo regulate ron sa social media. Wa pa man. Kapanday o mga balaod, na ay cyber libel, pero kanang mga pataka nga mga istorya, kinsa man ang mo regulate ana. Kinsa man ang mubadlong ano nila. Wa. So karon ang mga police reporters or nagpakaron ingnon nga mga police reporters gawas na kay magpataka diha sa social media. Masubo kung dunay mga police reporter nga dunay mga ngan, dunay mga legitimate na news organizations mogamit sa ilang mga social media page aron sa pagpakatap og irresponsible nga mga kasayuran. Dili tingali fake news, pero mga legitimate nga mga police reports, pero gibutangan nila, gi-editorialize nila, gi-sensationalize nila, gipakapinan nila ang mga detalye, gibutang nila ang mga detalye nga wa na kinahanglan. Muna nang kapait sa mga police reporters karon. Unang hagit ngadto sa mga radio stations, ngadto sa mga newspaper editors, mga TV editors, palihog, ipulis ang inyong mga police reporters. I-train sila, pahinumdumi sila, giyahi sila. Unsa ang paghimo ang ilang trabaho. Patan, batakan kaayo nga, or kasagaran mga sayop sa mga police reporters, mao. Doon na ganit suspect ng madarakpan, kriminal na. Ni ana ang kawatan, nadakpa na. Ni ana ang snatcher, nadakpa na. Ni ana ang kriminal, ngon nagpatay atong polis, gidakop na diri. May ni bitayo ni kanahan. Kanang pakapinan pa pag-istorya ba? Iyan ang gi-convict. Wa pa gani mapasaka yung kaso. Wa pa gani maadto sa piskalya ang kaso, kriminal na para niya. Konbiktado na para niya. Sayop. Susog na sayop lang to pick up ang kapolisan. Kada kung sa nato sintungdan, nato sa mga iyan ang
kundinar na mga kriminal o mga manlulugos o mga kawatan. Laing atraso sa mga police reporters nga kasagaran mahitabo kanang pag-include og unnecessary details. Patan dunay babae ipatay. Ang nakita na patayng lawas. Gidunggab ang patayng dunay di samad sa nungaban ang patayng lawas. Inig-report, i-appeal na yun niya. Kinimbayhan na patulo ni. Kinimbayhan na ako ani. Kining lain iglihok. Mura ba og ang iyang patol mo hinungdan gidunggab siya? O siya okay ra nga gidunggab siya kay patulon siya? Nana bitaw. Kanabang way labot nga mga detalye ba? Usa ka suspect sa pagpanglili natakpan. Ibutang dayon kining suspect daghaning utang. Unsa may labot siya pagpanglili siya kadaghang utang. Kining suspect badlungon kini dito sa among barangay. Very relevant na kay badlungon dito sa barangay. Pero ang iyang utang unsa may labot siya pagpanglili. So oras ni na kadtong duha ka babae nga nadisgrasya ito sa motorsiklo ang namatay gihulagway nga tumboy. Na disgrasya sa motorsiklo kay nikalit og brake ang ilang gisunod na sakyanan, nalagpot in town sila sa pikas nga bahin sa daan, mao'y paghagyo sa Porlon na niagi sakyanan sa punerarya, naligsan kadtong babae. So, kunya dili tinuod nga tumboy. Ambot ang kapulisan mismo mingon nga tumboy ang babae. Nakahuna-huna rin ti reporter para paukyam ni Jutay para daghang maminaw ani ako ning tawgog tumboy kining biktima. Kay doon ako na nakasulti niya kasaligan niya tinubdan nga moingon na ganing kasaligan tinubdan niya ang mga pulis mo himakak binuang na. Unya unsa may labot siya ang pagkatumboy ang babae, unsa may labot siya ang pagka disgrasya sa daan. Okay ra nga na lagpot siya sa daan kay tumboy siya. Kana ba mga irresponsible na ba nga mga istorya? Kunya lisod kay na siya kung veterano na nga reporter ang nakahimo ana. Siyaro, all this year, bisag wa siya proper training, wa siya kabantay na questionable nang iyang gibuhat. Kung mga ordinaryo lang ang mga social media users nga wa tayo kasinatian, wa gani kasuway og broadcast, wa gani kasuway og seminar sa news writing, mga basic na mga bansay-bansay sa pagkasakop sa media, ma-excuse nimo nga wala na sila nakamauhan. Pero og sakop kas media, sa usa ka kaso presidente pa sa kahugpungan sa mga reporters niya maghimo kag ingon ini nga mga basic kaayo nga mga pagpanlapas, pagbinastos, paghugaw-hugaw, pagbugal-bugal sa imong reports. Aron lang paukyab, aron lang mas daghan na mo basa, aron lang mas daghan na mo react. Pero dako kay gagsa ning adlaw na unya panudya. Pero atong gikinahanglan ang mga police reporters. Kay sila mo kahibaw na to unsay nahitabo sa atong palibot. Sila mo taho nato unsa nakataas ang kriminalidad, unsa kaandam ang atong kapulisan sa pagsulbad sa mga krimen. From hinaot ko sa tanang mga police reporters nga naminaw karon atong palawman og jutay ang atong report. Di lang ta mo report mahitungod sa krimen, ato sang i-report ang crime solution efficiency. Ato sang i-report ang quality sa investigation. Ato sang i-report gitahod ba ang katungod sa mga tinakpan. Wa ba day paud-paud las karsel, wa ba day panghikapa pribarong bahin sa lawas gipahimuslan labi nagwapa ang suspect. Or kamo mismo ni apil mo bugal-bugal pinabi sa pagdeklarar na nila nga sadan na ay rape victim. Mao gini kasagarang sakit sa mga radio reporter. Ni ay biktima sa rape ang kurdi man ni gwapa. Pero ba sa babae anong gi-rape siya gani siya gwapa? Na ni ay biktima sa rape ang kursus. Pakigol sa kay shorts. Mura ba sa ano merisi gi-rape kay pakigol kay shorts. Dili gid mao sayop yun. Ug hinaot kitang mga mo comment atong i-call out ang atensyon ini mga reporters. By calling them out, ato silang gi-edukar, ato silang gipahinumduman na sayop ang ilang gibuhat. Kung hinaot ang ilang mga editors, ang ilang mga employers mo take note aron nga dili sila magpadayon pagbuling-buling sa kaligdong, sa integrity sa ilang mga news organizations.
Kaniadto, malipayon ko mo tao ninyo, usa sa among innovation sa among police patrol, kaya naman may police patrol, manguha og mga insidente sa mga plotters. Doon na may innovation. Gawas sa among pag-report sa mga krimen, ang among police patrol naglakip sa pagsusi, wa pa mga tuog ang kapulisan. So alas 4 palas kadlawon magsugod na among police patrol, masakpan na mo matuog ang mga police kay duty baya sila. Among i-report namo itong paskan naghanang nasilutan atong mga pulis sa naghanang mga pulis nagasuko namo kay among masakpan na nangatog diya sa ilang mga presinto wa magtuman sa ilang mga trabaho. So I think nagkinahanglan mga innovations sa atong mga police reports aron mahimong mas relevant ug labos tanan mas mapuslanon, mas makatabang ngadto sa atong katawan, ngadto sa atong audience, ngadto sa publiko mo tinuod natong gialagaran. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa iyong padayon nga pagsubay, pagsunod o pagpaminaw sa atong panahong dayong kilom-kilom. Dugang salamat CB girl.